Maayong hapon mga madi, ug niani ang akong sugilanon. Usa lamang ako nga nagtrabaho sa uma ug nagbuhig mga baboy. Ug mauni among mga kahimtang sa bukid sama sa kabayo, ug niani ang among mga sagingan. Sa kanindot sa view, dili may limtan ang pag-selfie, ug mauni ang among mga kagumahan. Sa kadugay sa panahon nga wala may gataping, ug si Dudoy nagabanat siya og taping. Ug wala ko masayod nga kusog man di mo dita ang kay di man gyud langan nato ang oras ug lipat na sadta sa isa ka area nga adunay mga kabulakan. Sa kadugay sa pagtaping, madi, nasayod yun ka sa mga gulay ngayon ani mga madi. Apan sa dili pa, gipaspas namo sa pagtaping ug among gikoleksyon daan ug kani among mga durian. Ug madi, sa kanindot sa view, kailangan paduko-duko nato ang mga video ug kani ang among mga bulak nga kanindot. Ug nagataping pagyapon siya ug mao ni ang ginatawag na waling-waling. Sa pagbuto sa adlaw, wala pagyapon min nagaundang sa pagtaping. Bahalag kagutom lang ang muani sa among kinabuhi, at least mahuman ra og taping. Ug diri among mga sagingan. Sa kadugay gyud nga pagtaping, hapit namo alas 12, wala pa may mga pamahaw, mga madi. Lisod yun yung mga pobrita mga madi, kay moagi yun ta sa kalisod. Og bago kita makakita og mga pagkaon kung gitrabaho pa nato, og mauni pauli na kami. Og sa kalisod sa kahimtang, tiwason yun nato ang atong trabaho usama sa pag-uli sa balay. Og mauni ang among mga view. Madi, nasayod ko sa kalisod sa panahon karon. Apan di na antuson na nato kay lumalabay lamang. Kasabot ko nga pagbuot na ni sa Ginoo mga madi, ug mao na ang mga isda, ug mao na ang mga panginabuhi nga gitawag og mais. Apan sa mga iro mga madi, mapas mo na sa pagkaon at sa tungog sa kakrisis, mulanlan na lang kami og mga durian nga hilaw ug mga marang nga among mga panakon. Mga madi, sa kalisod sa bugas mga madi, nakatkak mi, bisag walay mga hinog, pagkauno na lang ang mga hilaw para masudlan na ng tiyan. Ug mao na si Dudoy, hinigutom na sa pagtaping. Didiretso una kami sa marangan mga madi, kay wala pa may mga linugag. Ug di alang ko to ang among vlog, like ug share sa atong video.